Hello! Maayong adlaw kaninyong tanan! Labi na sa among mga bata sa kindergarten. Mag-uban kita karon sa pagkat-on. Ako day ang inyong matutudlo, Teacher May. Pero sa dili pa kita magsugod, mag-ampo sa kita. Magdungan kita sa pag-ingon. Sa ngalan samahan ug sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. Ibutang ang kamot sa dughan, iduko ang ulo ug ipiyong ang mga mata. Sunda ang akong isulti. Ginoo, daghan kaayong salamat sa tanang grasya nga imong gihatag. Ako nag-ampo nga unta, giyahan mo kami sa kanunay. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo, Amen. Ug karon atong tagaan og higayon ang mga kaigsuonan nato nga dili katoliko. Hi mga bata, kaninga video maghatag kaninyo og pagtulun-an samtang dili pa kita makaadto sa atong eskwelahan. Unsa pa nyo gihuwat? Dali, magkat-on na ta. Siguradong makatpon ka. Dali na! Hi mga bata! Akong usbon, ako di ay si Teacher May. Unsa ganito akong pangalan? Sakto! Teacher May! Kumusta naman mo mga bata? Maayo! Dali magkatunta, pangandam na, kay magkatuna ta. La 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 la. O karon mga bata, atong tan-awon ang kahimtang sa atong panahon. Hayag ba? O may adlaw ka bang nakita? Ulanon ba? O may ulan ka bang nakita? Hangin ba? O may hangin ka bang napamati? O gabunon ba? Karon mga bata, li-li-a ug tan-awa sa inyong mga bintana ug unsa ang panahon karon? Sakto! Mao ka na ang panahon karon. Ato sad ilhon ang mga adlaw sa semana. May pito ka adlaw sa semana. Adlaw sa semana, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ug karon mga bata, unsa ganito atong gisgutan pag niaging semana? Sakto! Nagisgut kita mahitungod sa pamilya. Kung diin, ato gitan-aw kung kinsa kanila ang taas, mas taas, ug pinakataas. Nagisgot sa kita ug letrang F. Unsa gani ni nga letra? Sakto! Letrang F.
unsa ganito ang paningog sa letrang F? Sakto! Ang paningog sa letrang F kay o karong adlaw kay special kaayo para kaninyong tanan. Kay aduna ako'y sorpresa para kaninyo. Tiren! Ang akong sorpresa naa dinhi sulod sa akong bag. Unsa kahay sulod ani akong bag? Tag-ana ninyo unsay sulod ani akong bag? Pero sa dili pa ko ni pakita, uban ni usa ako ninyo, moato usa kita sa ato ang garden. Tara! Muad tumi sa garden. Muad tumi sa garden. Sa among garden, adunay mga tanom. Sa among garden, adunay mga tanom. Mga tanom, nga nindot kaayo, kaayo mga tanom. Nga nindot kaayo, kaayo. Hey, muad tumi sa garden. Muad tumi sa garden. Welcome sa atong garden. Unsay nakita ninyo sa atong garden? Sakto! Mga tanom nga mga nindot kaayo. Unsa kahay gikinahanglan sa tanom aron motubo? Aha! Ang gikinahanglan sa tanom aron motubo kay yuta, tubig, o kahayag sa adlaw. O karon, mamalik na kita sa atuang virtual classroom aron ako na mapakita kaninyo ang akong sorpresa. Pero sa dili pa, mag-imagine kita nga nagsakay kita og kabayo padulong sa atuang virtual classroom. Tara! Usa, duha, tulo, ya tigidig tigidig, ha, ya tigidig tigidig, ha, ya tigidig tigidig, ha, ya tigidig tigidig, ha. Hey, nalipay ako dako kay nalingaw kamo. Ug tungod ni ana, ako na ipakita ang akong sorpresa para kaninyo. Tiren! Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, napulog usa, napulog duha, napulog tulo, napulog upat, napulog lima, napulog unom, napulog pito, napulog walo, napulog siyam, kauhaan! Tadin! Surprise! Maoki ni ang akong sorpresa para ninyo! Munggos! Baso! Tubig! O yuta! Inyo kining gamiton ini kaunya! Ug karong takna ah, andaman na ang inyong mga gamitonon ug ang inyong mga module. Nagyud ang tanan. Andam na mi mami daw. Andam na mi mami daw. Andam na, andam na, andam na, andam na.
kuhaan ang inyong mga module kay magsugod na kita sa atong unang buhatunon. Ang unang buhatunon kay mag-ihap kita gikan sa usa hangtod sa kauhaan. Ang mga gamitunon kay kahon o kauhaan ka mga bato. Giyahan ang bata sa ginikanan o mahuwang. Ipaandam ang gamitunon. Ipakita ang bato sulod sa kahon. Ipatag-an pila ang sulod. Pila kaha ni kabuok. Ipaihap ang mga bato. Usa. Duha. Tulo. Upat. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. Napulo. Napulog usa. Napulog duha. Napulog tulo. Napulog upat. Napulog lima. Napulog unom. Napulog pito. Napulog walo. Napulog siyam. Kauhaan. Balik-balik kaug ihap hangtod makamao. Wow! Maayo! Tungod ni ana, tagahan ta ka og tulo ka stars. Usa, duha, tulo. Yay! Very good. Ang sunod natong buhaton, naguluhan pagtubo sa liso. Nakita ko. Ikaduha na tong buhatunon kay magtanom kita og munggos. Ang mga gamitunon kay munggos, baso, yuta og tubig. Ipaandam ang mga gamit. Pabutangi og yuta ang baso. Ipabutang ang munggos sa yuta. Pabisbisi o gamay nga tubig. Painitan sa adlaw ang natanom. Wow! Kahibalo na gid kamo unsaon pagtanom. O karon nga semana, magkat-on kita sa letrang J. Mao kini ang letra nga J. Ang letra nga J adunay dako ug gamay. Mao kini ang dako nga J ug ang gamay nga J. Ang dako ug ang gamay nga J adunay paningog. Ang ilang paningog kay J. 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 Akong usbon. Ang ilang paningog kay J. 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 Manganta kita!
Letrang J, letrang J, letrang J, J. Letrang J, letrang J, letrang J, J. Letrang J, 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 J, J. Letrang J, letrang J, letrang J, J, J. Letrang J, letrang J, letrang J, J. Letrang J, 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 J, J. Wow, maayo jud kaayo mo mo kanta. Ug karon, unsa gani ni nga letra? Sakto! Letrang J! Unsa ganito ang paningog sa letrang J? Sakto! J, J, J. O karon, kay balo naman mo sa letrang J o iyang paningog. Tudluan na sa damo, unsaon pagsuwat ang letrang J. Ingon ani on. Dako nga J. Gamay nga J. O karon, kamo na sa dinha ang magsuwat sa letra nga J. O karon, adto na sa kita sa atong ikatulong buhatunon. Mao ang magbuhat og letter J mosaic. Ang mga gamitunon kay art paper, papelit o glue, platito o activity sheet. Ipaandam ang mga gamit. Ipagisi-kisi ang art paper. Ipabutang sa platito. Pabutangan o glue ang J. Ipapilit ang ginisi. Ipapilit ang nabuhat sa bumbong. Wow! Kanindot-gud kayo sa inyong gibuhat. Ang sunod na tong buhaton, magsuwat kita og letra nga J. Ang mga gamitunon kay box, asin, lapis, letter J worksheet, folder, papel, o J pattern. Oops! Ayaw kalimot mga bata nga sa dili pa kita mubuhat ani nga buhatunon, ato hugasan daan ang atong mga kamot. Og inighumana pod nato aning buhatunon, ato usab hugasan pagbalik ato ang mga kamot. Ipaandam ang mga gamit. Ipabutang ang asin sa kahon. Ipasubay ang letra sa makatulo. Ipasuwat ang J sa asin. Ihatag ang worksheet. Ipasubay ang letra nga J.
Ipakopya ang letra nga J sa papel. Ipasulti ang paningog sa J. J, J, J. Ipabutang sa folder ang nabuhat. Wow! Usa ka pakpak! Duha ka pakpak! Tulo ka pakpak! Yehey! Maayo-kaayo mo mga bata! Ug karon, akong tan-awon kung naabagod ka mo'y nakatunan. Unsa ganito ang gikinahanglan sa tanom aron mo tubo? Sakto! Ang tanom nanginahanglan og yuta, tubig, og kahayag sa adlaw. Unsa ganito nga letra ang atong gikatunan karon? Sakto! Letrang J. Unsa ganito ang paningog sa letra nga J? Sakto! J, J, J. Letrang J, letrang J, letrang J, J, J. Letrang J, letrang J, letrang J, J, J. Letrang J, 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 J, J. O karon mga bata, kay balu ako nga daghan gyud kaayo mog nakatunan. Og tungod ni ana, tagaan ko kamo og bumbong clap. Unsaon man na ang bumbong clap? Ingon ani on. Usa, duha, tulo, bum bum bum. Usa, duha, tulo, bum bum bum. Usa, duha, tulo, bum bum bum. Boom! Yehey! Atong timan-an mga bata nga ang batang buutan garbo sa ginikanan. Pag binuutan kamong tanan, aron malipay ang inyong mga ginikanan. Babay na, o mga bata, ipusa na ang inyong modyol. Mga lapis, papel, o krayola, siguradong nakatuna ka. Babay na! Og dinhi natapos ang atong buluhaton karon. Ako ang inyong magtutudlo, Teacher May. Sa sunod na tong panakita. Bye-bye!